Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Oy, gigawas na yung akong anak. No, sa imo anak? Wakalabot ako Munyika. Mateo, ato na to sa tong kwarto. May mo ba? Ayaw na ipalayo na akong bata. Gusto lang kong mutanaw niya. Di ko sugot! Di ko sugot! Ganun di ba ka musugot? Mutanaw mo ko sa bata. Inyo pa ginang idaon ako. Wa kay labot sa kong anak! Agura na siya Munyika. Kay labot ha? Ikaw ba? Nakasabot ka ba sa imong gisulti? Ano di ba siya makasabot kasi may amahan ani? Hoy, Anton, wa kay labot sa bata! Dang. Oh. Ano naman tsura ni mo? May babae panghilabot ya. Ay. May ba ako? Inyo kong gitabangan. Aron mahimo ko dautan sumaabot kong prinsesa. Kisa may umabot mong prinsesa dong Anton. Ang anak ko ni Sarah. No. Ganun miingon mo kang umabot kong prinsesa. Kung imong ipasabot ang anak ni Sarah. Ikaw ba hilom gud ya? Huh? Utro sa gada. Muro sa gagwa may bawas ka matuoran. Mao ganing naibong ko. Kay naibaw ko kung anong si Dong Mateo ang nagpakasal ni Sarah. Naibaw ka diay nga ako og yung anak ang giyumugso ni Sarah? Sorry ay! Maritos ko. O ginunti ka dong. Nga dako kayong sayop nga imong gisalikoy Sarah. Liman ka? Lamiki mo lutog sudan Sarah. Lapaw sa tanan. Kagwapa o kasiksi ni Sarah. Hilom na, litsi. Suko. May pagmusibat oy. Suko. Suko. Ngano ka to siya? Ngano man ko siya? Mugningan ko galing. Gusto ko mukugos bata. Huwag ko nihatagi bisan sa paggunit sa bata. Ganong ilam akong gidawan. Nga ako mo siyang anak. Hagtod karon. Ni apas akong dunggan ang gisulti ni Sarah. Nga wa ko'y labot sa iyang anak. Ako siyang anak. Unya sudyaan ko ni Sarah. Nga wa ko'y labot. Pita oy. Kisakitan ko. Kisakitan ko kay wa ko'y labot sa kagalingon kong anak. Nahadlok man ko. Unsa man imong hadlok, Sarah? Nga tungod sa bata, may daot ang mahitabo nimo og sa imong maguwang. Nga Dili lang unta mahitabo. Unsa lagi imong hadlokan, Sarah? Nga magpatay mo sa imong maguwang tungod sa bata. Tungod Munyika? Mateo, dunay pangalan nga tong baby. Munyika na siya nako, Sarah. May pangan lagi ang atong Munyika. Kinsa di ay? Barbie. Barbie doll? Mateo. Lag kayo nako akong Munyika. Paminaw ha. Doon ako'y plano aron dili na makapanghilabot ang imong Brad Anton sa atong Munyika. Unsa na, Sarah? Sulti dayon. Ayaw lang tayo kasuko, ha? Ngano suko man ko? Tingali, dili ka makauyon sa akong nunaan. Sa akong plano. Dili ko gustong masuko ka. Anong di man ka gusto? Mag-wild man ka. Di ka
Gusto uwag, Mateo? Mauna, Mateo. Ano? Mihilak man si Barbie. Ako na siyang patutyon, ha? Magtukod og branch ang inyong kumpanya sa Cagayan? Og ikay padadon? Mao ni gisulting mama. Nya misugot ka. Ako siyang giingnan nga una-unaon pa nako yung offer. O nga kinahanglang magkigsabot ko nimo. Ngano nga pilmang ko? Angam. Kinsa man yun mulipay nako kung tuwan ako sa layo. O kung di ko masugot, imo bang supakon ang imong inahan? Di ka musugot nga ako'y muda sa among branch. Dili. Ang akong gusto, Anton, ikay manager sa inyong branch din he. Grabe sa kagpangandoy da. Tiguang na gud ng inyong inahan, Anton. Dili mo mahingawa sa iyang kahimtang? Uy, ligon pas mama no. Nag-irog ang iyang edad, oy. Kano sa man ninyo hatagi gigayon ang inyong inahan nga makaluling hayaw? Unya na bag masakit na siyag osteoporosis? Kanang maglisod na siyag lakaw? Murag doon na kay katarungan da. Doon na gyud. Maayo gani mo, Anton, dunay inahan nga naghuna-huna ninyo. Ako? Ambot lang kung hain ang ako mga ginikanan. Di na ta magisgot anang way labot uy. Doon na gyapon. Kay murag, wa man kay pagpakabana sa imong inahan. Nagpadayog irog ang adlaw, Anton. Ug mausad na nahitabo sa edad sa inyong inahan. Ako lang dawato ng iyang offer. Unsay nga offer? Unsay offer? Nga mao'y mo manage sa among branch. Mintras tanto, pangandam ba sa retirement ni mama? Gago gyud ka, oy. Imi, Pugsa ang imong inahan nga hatagan kag higayon nga maoy makamanage ang inyong kumpanya din he. Dinhi si Anton? Dinhi lagi, ma'am. Hapit yun din noon sila sukmaggay ni Dong Mateo. Uy, nga naman. Ani ni ma'am, minaw mama. Oh, Gusto magud si Dong Anton nga mugunit sa bata. Nya kay di man musugot si Sarah, milaban po dayon si Dong Mateo ni Sarah. midalikyat gudi ay si Anton sa pag-ani. Wa gyud nakabantay ma'am kay wa man niya pauno nga yan sa kanan dito sa gawas. Murag dali ang gitog lakaw. Amahan gyud si Anton. Sukom ganito siya nako ma'am. Kay murag nasudya magud akong gisulti niya. Nga dako kayong sayop nga iyang gisalikway Sarah. Iya yung sa ang pagtukmod sa iyang manghod aron kini mo ay magpakasal ni Sarah. Lagi ma'am. Isu kay si Dong Mateo ma'am. Kinahanglan mudali kog adto sa Cagayan aron tumanon ang akong gi-offer ni Anton. Sayo di ay kang mipauli. wala ko mabalik sa opisina. Dinday ka. Gilaay ko din he. Nag-window shopping ko. Milakaw ka nga wa magpahibaw na ko. Ngano pa ibawon mantika, Anton? Ngano? Committed ko nimo? Kita ko'y nag-uban gud. Dagkog posibilidad nga mapangutana gyud ko. Di mangambot ka. Ay, sige kag pahinumdum na ko nga wa tay commitments. Pero mga bubho di ka. Onsa? Ako? Nangabubho? Kaklaro ana. Hoy! Ay nagpauli din karong gabi ha. O ngano naman sab? Aron makatuo ka gyud nga wa tay commitment sa usag-usa. Unsa naman noon eh. Na, manggawas noon ta na. Tingali parehas tang gigutom. Ayan na gyud ko pahinumdumi sa giingon nimong commitments ha, Anton. Di na lagi eh. Di na ko magisgot. Tanan na, manglakaw na ta. Mangita tagkaon gigutom na ko. Oh. Dinhi day ganihas Anton. Dinhi ma. Nahadlok gani ko nga tingalig magkaaway silang duha si Mateo. Ngano man? Gusto man siyang muhikap sa bata. Unya, wa mo sugot si Mateo. Bisag ingon lang ni anak si Mateo. Klaro na alang kaniya nga doon na gid siya responsibilidad sa bata. Nakadayeg bitaw ko ni Mateo, ma. Dili man gid siya pareha sa guna-huna nato, pero andam siyang magpakamatay tungod lang sa bata nga giisip niyang munyeka.
Ako nang gi-offeran si Anton nga maoy padadoon sa branch sa Cagayan. Unya, unsa man, ma? May sugot siya? Iya pa ko nung naon-naon. Tingalig mo ngayon pa sa opinion ni atong gikauban yung babae sa among kasal. Ilaman ko no tong manager sa ilang grupo. Wa na ko'y labot kung kinsa tong babayhana, ma. Ang ako lang, nga dili namin niya hilabtan. Manak patutoy mo ni ka? Wa na pud, mama. Ha? Doon na ka isulti unta ganiha. Pero hilak lang ang munyika. Oh, wa day ka malimot? Dugay man limot, Mateo. Mateo, gusto ko nga adto ta sa amo mo puyo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!